buwan sa Marso, gisaulog lukop nasod ang buwan sa mga kababayen-an. Sa kitilingban karon na establishar na ang lain-laing organisasyon tungod ug alang sa women's sector. Usa sa katuyuan niini ang paghatag og livelihood o ilang panginabuhian. Ug kini ang gitutukan ni Nico Sereno sa iyang RTV Presents. Ning kasaulugan sa Women's Month usa ka trade fair ang gihimo karong bag-o sa may Mandaue City Plaza. Didto naabtan namo ang lain-laing women's organizations nga mi-display sa lain-lain nila nga dalit. Ang women's organization sa Barangay Ibabaw Estancia na busy sa pag-andam sa lain-laing klase sa mga buwak. Niadto higayuna, mga bouquet ang ilang gipreparar. Ang ilang mga miyembro napaubos na sa lain-laing nga mga seminar kabahin sa flower arrangement ug kini karon ang gipalambo sa ilang sektor. Ang motodlo lang, nga kanang tan-awon ba o dili mao, anaw na siya, tudloan na po na mo. So may sikreto ani ma'am? Ako ani, dili ni siya, kon hilig jud ka ani, mao jud, pero wala jud kay hilig ani, bisag unsaon dili jud magkadimao. Matud sa presidente, ubay-ubay na nga mga functions, labi na mga weddings ang na-handle sa ilang grupo. Pamatuod lang sa kaandam nila nga mo cater sa lain-lain nga makalihukan, agisab og panginabuhian sa ilang mga sakop. Nakatabang gid ka siya dako sir. Dili lang sa financially but also sa kanang sa skills ganit nimo. Mao jud na siya importante kay naabaroy ka ng, let's say sa atong mga kaliwat, naabaroy ka ng wedding. Makumply lang gid ayon nimo kay kuan naman ka, skilled naman ka. Gipaniguro sa tagduma nga may igong bahinay sa pondo kung makakwarta na sila. May gamayng porsyento ngadto sa kapunungan ug ang nahabilin ibahin sa mga mihandle sa maong function. We have decided that 10% to the organization, then kuhaan din na ang sobraan na amo din ng bahin-bahinan kung kinsa to ang ni attend sa functions. Samtang ang ubang mga barangay organizations laing mga produkto sab ang dalit. Sama niining mga utanon, lagutmon ug mga pagkaon sab gikan sa barangay Subang Dako. Ang ilang mga miyembro gi-empower aron matabangan sab sila nga makakwarta. Sa laing kalihukan nga gilusad sa Mandaue gihapon, ang umbrella organization sa women's group ang mihimo niini. Reflexology sab ang ilang gipahigayon. Matud sa mga opisyal sa Mandaue Women's Federation, gidasig nila ang mga kababayen-an nga mopailawom sa training niini. Aron nga sila sab mamahimong makakwarta, pinaagi sa pag-reflex. Labing maayo jud kay para na sila ilang pangwartahan ba. Makapangwarta sila nga. Wa jud kanang ang ilang bitang oras mo agdon bitaw. Aron makakuan pa sila sa ilang balay, makatiman pa sa bata. Mo di jud mabiya ang bahay ba. Matud pa, maayo ang gagmayng mga panginabuhian kay ang mga inahan mismo makamauman nga mo manage sa ilang oras. Wa man gud mag-require gyud nga kinahanglan gyud sila musud gyud sila anang kuana mo home service ra ba sila. Aron na pa sila gi time sa ilang family. Sila magbuot silang oras. Ning tibuok buwan sa Marso, ubay-ubay pa ang makalihukan subay sa kasaulugan sa Women's Month ang himuon sa Mandaue. Usa niini ang Women's Summit nga ilusad aron tukion ang lain-laing concern sa mga sektor sa kababayen-an. Labi na ang pagpalambo sa ilang interes ug pagpaminaw sa ilang mga yangungo sa katilingban. Uban ni Godfrey Relien, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.